Dugayang mila oy, ganina ra kog pinaabot niya diri ba para magdula namin niya ning kuan oh, kaning plastic. Pero wa si kabalo unsay tirada nako karon. Uy, tama na na si William dito. Makabalo na gyud si Mila kung unsa kong dulaon ug buhaton para sa yani, malingaw gito siya. Dako biya kanya akong galon oh. Yam, Oy, Mel, ikaw man din na. saan mo ng tubig, Yam? Ikaw na ko ng tubig. Ah, magdula sa ta. Unsa man dula? Makabalo ra magkang lang ko ni. Saan man pagdula? Ah, bato bato pe, kabalo kang dula. Oh, nalagay. Oh, sige. Oh, wala ba yung kay kaya sa government, Yam? Ah, walay kaya. Kala, kaya na kay taka. Sige. Tarungan Mila, ayaw yung papili sa kuha. Eh, ilob daya mo yo, magay kakaagig daog kato sa kong agida. Swerte ra yung kato, natsambahan raman to nimo. Ayaw lagi gusto ya patapos, Yam, kay sig unsaon wala jud kay kaya sa kuha, Yam. Tanaw na to ron. Ge, bato bato bita. Sige. Ge, bato bato pik. Bato bato pik. Oh, okay. Kuya moy. Pildi ka na. Nya unsa man? Nyara, kita kaning galon. Tama nang Nang ora ng galon. 1-0. Naon daya bantay kayo, balo ko si mo haron. Balos ka. Sige. Kung kabalos ka sa kuha. Bantay. Ge, isa ha. Bato bato pik. Tay. Pili kayo. Ngaya lang nin. Sakit man kayo. Bato bato pik. Ah, pildi na pud ka. Inaya lang. Ako na pod, ako na pod. Inaya lang, Sige. Yam. Yam, inaya lang, Yam. Yam, inaya lang, Yam ba. Ugap na Yam oy. Kusog lang gyapon hinay ram ganito. Grabe po kaya mo pag ako biya mo hapak hinay lang kayo pero ikaw kusog kayo. Hinay ramang buto ah, kita sa kong lawas oh. Kita mo ko si mong lawas dako kayo mo nang inigbunal nimo sa ako dako jud kay buto. Wala mo ko na tuyo agod, hinayan lang ako sinod pero kaysa. Gutom man ko, Miloy. Gutom kayam daw. Mati ako po dyan, gigutom po ko, Yam. Wala pagkaon sa inyo, Amel. Pagkaon. Tama, Yam, naa da sa balay, Yam, naa. Wala na ah. Wala pagkaon sa iyong balay, Mel. Kanang kuan, Yam. Kanang pagkaon sa balay, kubal sa iro. Ato, nya, purga sa iro. Daghan kayo, Yam mo, nya, bunin ni Papa. Usam na mga pagkaon na, Mel. Di ba na makaon, Mel? Kuto, makaon din na. Makahilo man gud na. Kanang pagkaon, maka ng mga paisikin, mga ham. Wala sa inyo ah. Eh, wala, Yam, oy. Wala, magay ko katilawan na, Yam, kay pobre kayo, mi. Pero basin dig na itinagwan imong papa, Mel, kay posible kayo tambok kay siya niya, di siya nagkakaon og lami. Basin, Yam, no. Naagyo na pagkaon nga lami akong papa ba niya, iyalang ginataguan. Niya ako, iyalang ko pasod-anag ginamos, Yam. Mao gani, Mel, no, pero ay siya Mel ah. Distingidag atos yung balay, Mel. Nya, ato ni imong papa ayo jud pakita. Ha? Ako, di ko pakita Ayaw, ka papa. ayaw pakita tanawa og nabasi mga pagkaon dito na lami, no? Taguan niya, no, basin. Basin, no? basin. Ato ato yung balay. Di ka mo sa kuwan. Dili lang kapabot, ha? Dili lang kapabot. Dili lang, Sige, ha? Yam, sige, Yam. Oh, ayaw pa tata. Ako nagito lami pagkaon Oh, dito, sige, Yam, ba? sige, paabot ko. Posible kayang tambok kayo akong Oh, papa, bitaw, Yam. bitaw. Hawak ko payat kay kuya Oh, mo. tanawa dito yung balay, bilis na. Sige na ko kaong ginamos. Wala luoy ko kay ka. ipon. Puro na lang lagi. Tama, sige. Ato ay mong papa kaw. Ato na ko, Yam. Sige. Paabot lang ha. Oh, bawat na ko diri, Mel. Oy pre! Salamat kasi mo pasalubong yatag ko gipadala naabot na. Busog kay kuani ba pertem ning lamian kay kam ni gawas. Sana all. Salamat kayo ba. Amping dira amping. Nya mo na ni kaunon. Ako sa ni ibilin kay malibang sa uy kalibangon ko. Wa may nakita. Ay, diha ra din nimo ginataguan, papa ha. Sabi jud ka ulit kay ka sa kuan, montog ra day dako kay imong lawas. Nga ako di ko nimo pakanon ana. Kuan na kaon, papa. Wow, chocolate! Lamiaan niyo, uy. Tanag di pagkaon ni William. Wow. Ay manag kalibang asa naman to kung kaunon ri nga. La! Pastila nawala! Nay nakuha sa kong chocolate diri! Asa man to? Mila! Mila! Natay hapon naman wala kung makabalik si Mila bay. Asa na? Uy, dara. Naagoy day, tama jud kay kayam. Naagoy day makaon si papa tago-taguan. Ano, tagdaan no. Ay, lami kay. Kamali. Chocolate. What? Mo po'y durian, oh. Wow. Mura, gikan man siguro nig abroad ba sinani? Dili ka na, Yam. Gikan nig abroad ba? Ano pa Lami kay ni. ni Yam ba? Kaunon na to ni. Nakamatay mong papa, pagkuha. Wala ka bantay. Nakaw na siya. Kaunon to lang. Kanang chocolate, una kanang chocolate. Sa isa tani. Hello! Ay, Yam, oy. Chocolate! Oy. Lami kayo no. Makaon tingnan na niya. Ayaw kauna. Ayaw kauna kay para mabaras ka sa irong ay tayo ang silupin. May tayo si Lupin. Hurot bay. Ay, Ano to? nawag si Papa ya. Atay ni Papa. Ato na to. Ito ba ni ko? Sige, tira. Taguin, taguin sa mo tubangan di, tubangan, taguin. Ana. Ayun ipakita ha. Sige ya. Tara, tara. Stilan kisa ginagkuha tong chocolate dire. Ah! Mila! Tuman pa. Ano magpagkarong ko ato bang? Ang tsaka nino. Unsa man imong naong? Diningit dula mi William ay. Nakita ka chocolate ako dire? Ah, di kay tsukunit pa. Wala ko kita. Sure ka? Posible kayo mawala to dire nga way nagkuha ato. May ganin mil, wala ta sakpan. Ano man ayam hawd biya kay kuyam no. Pero ay sabi, Nga na ni Maho mag-chocolate. Mao daw chocolate mil. Sa man nasi mong naong William. Wala man god. Paano ni? Chocolate man ni. Oy, what? Unsa? Paya. Chocolate? Minabi? No. Chocolate na niya! Buwangan! Pantay na mo ron! Isko tong mga bata mo! Hinatag ko sa kong kumpare kong chocolate na to, gikagumas! Kamu rin nagkaon! Padakpan lang kamo ron! Tanawa lang yan!